Ginoo manaag kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ani sa Mateo. Samtang nagsulti si Jesus niini, usa ka opisyal na Hudiyo miduol kaniya, miluhod siya atubangan o mingon. Bago pa lang namatay ang akong anak na babae, apan atuan siya o itapion ang imong kamot kaniya o mabuhi siya. Busa mitindog si Jesus o misunod kaniya o mikuyog ang iyang mga tinunan. Unya sa babae ang ikadinugan sulod sa napulog duha ka tuig miduol sa luyo ni Jesus. Ug gihikap niya ang sidsid siyang piste. Kay mingon man siya siyang kaugalingon, kung makahikap lamang ako sa iyang piste, mamaayo kayo ako. Milingi si Jesus, nakita niya ang babae na kumingon siya. Ayaw kahadlok anak, ang imong pagsalig mo'y nakaayo kanino. Kung niya ito gayong butloa, naayo ang babae. Busa miadto si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkita niya sa mga musikero, alang sa paglubong o sa mga taong nakagulian ingon siya. Gula kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Tungod dini, ibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakagulang na ang mga tao, may sulod sa lawa sa bata, o ikupta niya ang kamot o mitindog ang bata. Ugang balita ni tungod dini, ni kailat sa tanang dapit niyadtong yuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan, ang atong Ginoo sa Ebanghelyo karon naghimo na sa laing butang na kahibulungan, dakong butang na maayo. Na mao kini nakapatuko sa pagtuo pagsalig sa mga tao ngadto kaniya. Bisan doon ang Ginoo usahay makaamgo nga ang mga tao nagsunod-sunod lamang kaniya tungod sa iyang mga milagro. Apan ang iyang kaluoy mapatigbabaw kayo. Di siya makaakong magsudong sa mga kabos, masakiton. Kining matawhana makaigsunan, gipasagdan sa panggoberno kaniadto. Gipasagdan ng gani mismo sa templo o sa makaparian. Muna sa pagani sa Ginoo, iya yung ipakita ang iyang gahom. Ang iyang gahom na maluloyon o maayo dayon ang Diyos. O kini makaigsunan, mga buhat sa kaluoy o buhat na maayo, mo'y nakapatubo o nakapadaghan sa mga magtuto. Makaigsunan sa itong kinabuhi usab karon, mao maghihapon ni ang tawag kanatong tanan. Gani na amang kay gitawag og caritas, gugma, kasing-kasing, nga maluoy, mulingi, mutanaw, mutabang sa tumaigsoon nga naa sa kalisod, naa sa kakabos, sa kahimtang nga nag-ilaid. Apan dili makaigsunan nga kanara ang buhat sa simbahan o kanara na maong pundo manuhimo niini. Kitang tanan gitawag, gidapit nga mo paambit sa mga grasya, mo paambit bisan gamay nga bahandi nga atong naangkon ngadto kanila nga mas nagkinahanglan pa usahay kanato. Ug mao na makaigsunan ang kauyukan, kinauyukan sa pagtulunan sa Ginoo. Nga siya maong gugma o kaluoy o kita yung gidapit na unta mahimo kitang kimaan pod
nga nang mga gugma o kaluoy nga ito sa uban. Kita rin ay misyon na makaigsunan. Ang simbahan nga gitukod sa Ginoo mao kita. Aron atong ipadayon ang iyang buhat nga maayo. Ano itong isang iyong na tinuod din na dunay Diyos na mahigugmaan o maluluyon o diha sa itong kinabuhi kini masinati o nasinati sa uban. Kung muna ang tawag na ito makaigsunan, kitang mga binunyagan, kitang mga magtotoo, kitang mga katoliko, muna atong tawag nga itong imantala ang gugma sa Diyos pinagi sa atong kinabuhi nga dalaygon o sulundon at tubangan sa Diyos.